Nganong taas man ang imong patilya. Unsay buot pasabot niya anak? Pasyon lang ba? Ang tubag mga kagalaan o igsoon. Nganong taas ni ako patilya? Kay sugo man ni Abayahawa nga atong mabasa din ha sa Leviticus 19:27 nga nagingon. Dili mo pagaputlon ang ilit sa imong buhok. Nitubtuban ang imong bungot. So mo na yang ginasulti nga sugo ni Abayahawa no. Dinha na itong mabasa sa Leviticus 19:27. So kung kita nagtuman sa sugo ni Abayahawa, unsay yang giisulti dinha sa balaang kasulatan ato yung sundon mga higala. So kay ato mabasa din ha sa Leviticus 19:27 nga dili nato ni pagaputlo ng atong patilya. So atong tumanon kay iya mang sugo. Ug labaw pang di nato tubtuban kining atong bungot kay mao man iyang ilhanan nga kita mga anak niya. So ana na to makita no nga pagsunod jud ta siyang kasukuan. Kung anak ka ni Abayahawa, upati jud ka sa pagsunod sa iyang kasukuan. So naamtay mabasa din ha sa balaang kasulatan nga dili pagaputlon, so atong tumanon. Kung matinumanon ka nga pagkaanak, kung unsay imando sa imong amahan, imo kayong pagasundon. Dili ni about sa gawas, kini about sa pagkatimanumanon. Timaan nga kita mga anak ni Hawa, so atong sundon ug unsay iyang gusto, ug unsay iyang mando o kasuguan. So mao ni nga rason nga nganong napataas ta ni kay daghan mo gud nakingon nga mura mo kag nabuang na bay, mura po kag terorista kay tagas kay kag bungot. So sagdi lang o rare pa sa ilang pananaw, at least kita ang nituman sa gisugo ni Abayahawa nga atong mabasa diha sa Leviticus 19:27 mga igsoon. So sige lang kung word ta sila pananaw, ang importante nga nakatuman ta sa sugo ni Aba. So mao na ang atong pagbagong rason nga nang pataas nga nino patilya o bungot. So sa wala kabalo ug unsay ngano unsay purpose na to ani, makaingon jud sila nga do na tay kalibutan nga ingnon ta lang terorista kay grabe kuno bungot. Para sige lang kay kita nga nasayod, okay lang na sila nga masayod daw makaingon jud sila ano. So ato lang po na irespeto ilang katungod kay wala po sila masayod. So karon nga nasayod na mo kung unsay rason nga no taas bingan igo lang minituman sa sugo ni Aba nga atong mabasa diha sa balaang kasulatan. Lahi ta sa kalibutan nung kagustuhan no, kay si Abayahawa ram gyud atong ginasunod pagasimbahon kay wala na lain siya lamang ang alahaya nga naghimo sa langit niuta. Si Abayahawa lamang atong alagaran o simbahon, wala na lain pa kay siya lamang ang naginusarang hari, naginusarang manluluwas, makagahom nga naghimo sa langit ug yuta. Si Abayahawa ang makagahom ni Abraham, ni Isaac ug Jacob. So tanan nato pagdayeg pagsimba ato lang jud ipahinungod kaniya kay saya halato makabot ang tinuod nga kaluwasan o kuanay lain pa. Halalwaya Abayahawa, yada Biblis mga kaigsuonan, may naot ko nga naduna mo nasabtan sa atong video karon nga nganong taas ta og buhok sa kilid o bungot. Mao na akong inyong mga pangutana ato na tubag. So mahinaot ko nga inyong nasabtan kung unsay rason nga no nga niya mo buhok taas sa kilid nga taga sa bungot. So manay rason mga higala no. So mahinaot ko nga satisfy mo sa akong tubag ngano nga ingani ang among
culture o sa mga remnant of Jacob Israel. Salamat o may naot ko ka ito namin nasabtan mga higala mampingan mo ni Abayahawa, Lalwaya, Abayahawa, Yada.